Hello, maansay mo masulti about nako, maansay mo ang impression sa imong anak nako. Sa akong anak, naununta na magpadayon sa si Ampo Eskwela, o dili sa magpalit, dagdag sa akong mga grado, o aron sa makatabang sa aming pamilya, o dili sa magsidula na iyang cellphone, dugay sa iyang matulog, dugay sa iyang mata, aron sa makapadayon sa Eskwela, biyaan niya iyang mga barkada, iyang mga bisyo-bisyo o sa palira, mga inog-inog, o sa mga sigarilyo bakaha, nautang padayon na ang iyahang pagpagsiya. Salamat. Sa impression mo nako. Badlongon o niya magsigig hatag og problema pero maayo mo taod og mga electrical. Maayon ta kung kanang imong talent nga pagtaod og electrical kay gamiton nimo sa maayo nya ayaw na sigig pabadlong.